The Word of God is alive and powerful, sharper than any two-edged sword, piercing even to the dividing asunder of the soul and the spirit and of the joints and the marrow, and is a critic of the thoughts and intents of the heart. All Scripture is God-breathed and is profitable for doctrine, for reproof, for correction, for instruction in righteousness, that the man of God might be mature, thoroughly furnished unto all good works. Maingad daw sa tanan itong mga subscribers sa Vic Balbido Evangelistic Ministry. Here we are once again sa itong adlaw nga pagtuon sa pulong sa Dios ug di ta maglangan alang kanimo magtotoo nasayod ka na unsa ang paagi na ikaw mapunan. You will be filled by God the Holy Spirit and you will go back into fellowship with God sa imong pagkigamitan sa Dios ug maandam na sa ikaw sa pagtuon sa pulong sa Dios. Apanalang kanimo dili pa magtutuo, tumuo ka kang Ginoong Hesus ug ikaw maluwas. Okay. Abli ang imong Biblia palihog sa Episo Kapitulo 4, versikulo 12 ngadto sa 16. Now this is talking about the unity of the church, the body of Christ, ang lawas ni Kristo. Auhag kini sa panaghiusa. Now, kung aduna gayoy pagkahiusa, naayoy kaligunan ug naay pagtubo. Right? When there is unity, there is strength and there is growth. Now, ang buot pasabot din ni mo ang espirituanong pagtubo sa matag magtutuo o ang paghiusa sa mga sakop sa harianong panimalay sa Dios. The only thing that unites believers is for them to be like-minded. Susama sila matang sa panghuna-huna. Inumdumi nga ang doktrina mao ang huna-huna ni Kristo. 1 Corinto 2:16. They follow the standard sa Royal Family Honor Code. Diyan sa Roma, Kapitulo 15, versikulo 5 at 7, at sa versikulo 5, o hinaot unta nga ang Dios nga tinubdan sa pailob o kadasig maghiusa sa inyong mahuna-huna pinagi sa pagsunod sa panag-ingna ni Kristo Jesus. Versikulo 6, aron maghiusa kamong tanan sa pagdaig sa Dios nga Amahan sa atong Ginoong Jesucristo. Verse 7, busa, alang sa himaya sa Dios, dawata ang inyong isig ka magtutuo, ingon nga gidawat kamo ni Kristo. Now, hinumdumi, remember the unique spiritual life of church age believers. Itawag kini sa Grigong pulong o eusebeia. Sa in English, godliness. Na ang pagkinabuhi nini mong matang sa pagkinabuhi is a modest, decent, organized, logical, rational nga pagi, following the guidelines of the Royal Family Honor Code. Now, pamilya na God, ang kadaugan sa itong Ginoong Jesucristo, batok ang Satanas. Muna gitawag na ito strategic victory ni Ginoong Jesucristo. Mao kadto ang iyang kadaugan, mao kadto ang tinubdan sa atong pagkaharianon. Mao kadto ang pagkatukod sa harianon nga panimalay. Kaya binimo, ang royalty ni Ginoong Jesucristo, eternal. Our aristocracy, diha kang Ginoong Jesucristo,
will be sustained forever. Hangtod na kanasangtod. Ang Royal Family Honor Code, kanunay kining naga-establisar o gitawag nato og balance of residency kay ang pasiuna mao man ang pulong sa Dios. Inumdumi ang two important priorities sa kinabuhi sa magtotoo, Bible doctrine, ug ang feeling of the Holy Spirit. Ang mungutana ko nimo, nganong harianon man ta? Why are we royal? Tubag, tungod sa atong paghiusa kang Ginoong Jesucristo. So pangutana, nagakinabuhi ka ba ingon nga harianon? Are you living as royalty? Now, what are the honor or royal family honor code? Namdong ka? Atong lakbitan pag subli. Let us review. Ang naguna din is respect the privacy of the royal priesthood. Ikaduha, love all people with impersonal love. Ikatulo, recognize that all believers have a common objective. Number 4, build integrity and do not distort morality. Ikalima, never assume that production is a means of divine blessing. Number 6, depend totally on the integrity of God. Number 7, remember nga ang honor code alang kinistanan nga mga magtutuo. Ikawalo, more is demanded of the strong believer than the weak believer. Unsa man ang popular nga prinsipyo nini, to whom much is given, much is expected. Ikasiyam, orient to authority, legitimate authorities. Ug ang number 10, reciprocate for the privilege of hearing doctrine being taught. Now, therefore, ang Royal Family Honor Code is a must alang sa mga magtutuo. Kinahanglan gyud pag-ayo aron sila o kita mga magtutuo makasunod in order to live the spiritual life. Mao kini ang paagi aron kita makasunod nining espiritualong pagkinabuhi. Ang pagsunod sa Royal Family Honor Code is an index of our character as members of the Royal Family of God. With all of those spiritual assets that God granted or grant us at our disposal, kitang mga magtotoo, maingon ta nga, we can be like-minded as what God's Word delineates. And that way, yan ang pag-iha, we may, with one mind and one mouth, glorify God, even the Father of our Lord Jesus Christ.